mga misterios sa santos nga Rosario, mga misteryoso sa kalipay. Ang hibalo ni Angel Gabriel kang Santa Maria nang siya mahimong inahang sa anak sa Dios. Ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel, ang pagkatawo sa anak sa Dios sa kamalik sa Belen. Ang paghalad sa Dios sunong bata dito sa templo sa Jerusalem, ang pagkawala o paghikaplag kang Jesus sa templo tiliwala sa mga mga misteryosa sakit. Ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tamanhan sa Gethsemane, ang pag-id o paghapak sa atong Ginoo sa kahaliga, ang pagpurong ni Jesus sa tunoon, ang pagpasan ni Jesus sa krus pango sa bukid sa Kalbaryo, ang pagsalangsa o pagkamatay sa krus sa atong Ginoo, misteryoso sa himaya, ang mahimuyang pagkabuhan sa atong Ginoo, ang pagsaka ni Jesus sa langit, ang pagsunod sa Espiritu Santo sa mga apostol og kang Santa Maria, ang pagsaka sa langit sa mahal ng Birhen Maria, ang pagpurong sa mahal ng Birhen Maria ng Reyna sa mga angelis o mga santos, ang pagpuyang kang Jesus sa suba, ang pagpaliya ni Jesus sa kasal sa kana isip ng milagro, ang bangwa sa ginghang sa Dios, ang pagkausap sa pangangway ni Jesus sa bukid sa Tabor, ang pagtukod ni Jesus sa santos ng Siyasya kuuban ng iyang mga apostols. Ama namo ng anas nasa mga langit, pagdagon ang manalang umabot ka namo ang imong kaharian, mutuman ang imong
magbuot dinhi sa yuta dinhi sa yuta sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon adlaw. Ug palo kami sa among mga sala. Ung nagpasaylo kami sa mga nagkasasala kanamo og dili mo kami tugyan sa panapala hunyo lawas sa duotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maano kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ag manaus sa sa mo ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, itampo mo kaming nakasala karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, magnon sa nan karon ug sa gihapon ag sa mga kagtuoan nang wala katapusan. Amen. Ginoo kaloi kami. Is this what? That. Oh yeah.